Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon guys, ang i-share ko sa inyo, ang akong ibahagi sa inyo guys, mag-Bisaya na lang ako dito. Nakabalumang ko nga daghan kay mga Bisaya, bisan asa man nga sulok ning kalibutan daghan kay mga Bisaya. Karon guys, ang akong i-share sa inyo mauning mahitungod kay Charlie Kirk. Kay daghan man gud guys, nagalibog man gud kuanin nila kay nag-away-away na sila, isig angkon sila guys na kani kuno si Charlie ay ang relihiyon ay Katoliko, Sabadista, born again, bisang unsa na ilang gi ingon nga mao na ay relihiyon ni Charlie. Pero sa pagkatinuod guys, si Charlie ay wala siya relihiyon. Usa lang siya ka aktivista. Bisan wala siya relihiyon guys, pero pinapangaral niya or gisangyaw niya ang maayong balita, ang pagkamatarong. Mao yang gisangyaw. Wala siya magdala og relihiyon, di ba? Klaro kaayo, wala si Charlie magdala og relihiyon. Kay pasabot ana guys, wala gyud diha sa relihiyon ang makaluwas sa tao. Wala diha sa relihiyon, wala diha sa sikta ang makaluwas nato guys. Ang makaluwas sa ato walay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Mianhi siya sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Unsa iyang giluwas? Dili ang atong mga sala, kundili ang kasuguan. Ang kasuguan nga dili kaya tumanon sa mga tao. Unsa man tong nga sugo? Katong sugo nga gisulat sa bato. Nga mao ang 10 Commandments kay nabilong pa to siya sa Old Covenant. Ang Old Covenant maoy gitubos ni Hesukristo kay gipakyas sa mga Israelita. Wala nagampanan sa mga Israelita. Wala nila matuman ang maong sugo. Mao nga gipakanaog sa atong Dios Amahan ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo dinhi sa yuta o dinhi sa kalibutan aron tubson tong mga sugo na nakasulat sa bato nga mao ang 10 Commandments. Kaya maubitaw karon guys nga ang kaluwasan nato dili na magdepende atong 10 Commandments, dili na ta under sa 10 Commandments. Kay niya na ta sa bagong kasuguan or sa New Covenant. Unsa man ang bagong kasuguan nga gihatag ni Hesukristo, gihimo na lang niyang duha. Una, higugmao nato ang Dios Amahan labaw sa tanan sa tibok natong kasing-kasing ug kalag. Ug ang ikaduha, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. O di ba? Klaro kaayo. Mabasa pud na guys sa Hebreo 8 bersikulo 10. Hebrew chapter 8 verse 10. Klaro kaayo guys. Dili na ta maluwas pinaagi sa pagsunod sa napulo ka sugo, kundili maluwas ta pinaagi sa pagtuo og grasya. Basta imo lang dawaton ug mutuo ka kang Hesukristo nga imong mangluluwas tungod kay giluwas niya tong mga sugo nga nakasulat sa bato, maluwas ka na. Pagtuo ug pagtuman sa sugo nga gihatag ni Hesukristo kanato kay mao na gitawag og New Covenant, bag-ong kasuguan. Dili ang relihiyon guys may makaluwas ato, wala gyud diha ang kaluwasan kundi ang kaluwasan naa kang Hesukristo kay siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Klaro kay guys nga naa kang Hesukristo ang kaluwasan.